pero sa'yo na sa tadyutian eh, para dako gagi. Paitan, matanog tao eh, pang! Na, nagkatawa-katawa. Delikado ni ba? Isip tanod diring lugar ah. Ako ning balungon labon sayo pa. Murag dako kay kag ngisi ba? Ngano man day, Kol? Sumilabot ni mo ng wag katawa-katawa ko, Kol. Asa di ka paingon day? Kanang paludan ako ang chika. Na, loda ni mo ang chika. Naunsa di ka, mayroon nagsugod ang tanan. Ilisan, nagyapon ka nagsilingan. Pang! Nya, pohon. Mungisi na to. Nya, dili na ikaw ang hinungdan. Ay, pagtinanga sa gugma. Nya, asa ganing ka paingon? Palud gani ko diya sa tindahan, Kol, no? Ayaw ng palod. Ipalit na nato nagtuba. Aron mag-shot, malala, ta. Grabe, muna-muna lang gani ning kwarta na ako diri, Kol, no? Muna na lang dahil na imong kwarta di ay. Nya, paludan pa dyan mo ng chika nga posible nga biyaan ra ka. Uy! Gwapo pa dire eh! Daddy, bye-bye! Balik ka lang ko niya. Wala. Nag-unsa man na si bakla diri. Kulbirtan man eh. Nag-unsa man si sa kulbirtan nga salon may gusto na. Sakto kayo ba? Nakakontrata ka rin kanal. Tagom tumako. Hindi na lang kumukuha Colbert. Since mga lami ang mga baby boys dere. Try. Unsay ato ma'am? Nagplan ko mag-inquire kog Colbert dere. Kailangan project pagkabuhaton. Tagom tumako ang kanal. Tay sa mama ka nang unsay address dere ma'am kay basig sundon di ko sa akong daddy taod-taod. Purok Namnama sir, Barangay Kumbugan. Purok nama Pambugan. Unsay pangalan sa company dere ma'am? Harold Ness ma'am. Sige ma'am, itour ta ka para makita nimo mga sizes sa mong mga Colbert. Ah sige, itoy ko nimo. Yes sir. Sige daw be. Mas maayo itoy ko nimo. Let's go. Tama-tama ang kadakon. Pero, kini ma'am, Money 48 sir. 48 ni. Yes sir. Okay. Then, ang pikas, 60 sir. Itong pikas. 60 ni ang pikas. Oh. 72 ni Hindaw. Okay, sakto ni siya. Sige mo, naka-final decision ako. 72 kung kwaon. Ah, sige sir, ako na i-finalize mong order. Sige ma'am, dili lang sa ko ma'am kaya magpili-pili pa ulain. Sige. Sige. Hala! Break time na! Kuya, galasag siminto eh. Lamay kay mga kaon bubulo ba? Snack ba? Ay! Ay, madam. Sorry na umod ko. Sorry kayo kuya. Asa mo? Ay, magkuanta mi madam. Snack time mong na mo. Mga unta mi ba? Mag-snack mo? Pwede na tamo libre yung snack. Maulaw mi ma'am. Maulaw? Ano magkaulaw? Inay down payment diri oh. Wala pa ganyan makamerinda na na ihatag. Pwede naman gawata na na. Salamat kaya na mama. Asa gusto mo kaog pudding ba? Asa man tadapit ma'am? Dito lang ta sa may Colbertan. Sulusan ako ni ma'am. Uy! Ano pinastas? Mama, iduot na ako ni mama. Uy, soft lang, soft lang. Soft lang ako, free. Kuman ako, ikaw na. Sige. Wow! Na, klaro juga ba na dire? Wow! Na, gitabangan na ang buwang. Finish na yun? Yati, marguman na sila. Hoy! Nag-usaman mo dire! Hala,
Ikaw yung bakla ka, igat sugay ka ba? Hoy, ako sa rin, namayot mo no. Wala oy. Si wala. Wala oy, wala per. Panginabuhi, raman niya mo ah. Panginabuhi ka, klaro na ato. Klaro. Dungog kaysa kung duha ka dunggan. Dili panginabuhi ramang gusto kay gipakyaw niya ang kulbert. Unsa man tong iduot na nako, ma'am? Unsa man to? Ang kuan mga bato bakal sa kulbert ba sa ang saba ba kay gipakyaw niya ang kulbert ba panginabuhian ra. Dili pagid mo sa Harold Nash Concrete Product ha? Iyan ang ipakyaw tanan. Okay na ko siyang project daw. Hala. Pitikin na lang nga piki para mo shut up ba kay. Mas maayo kay basi mo viral pa ni konkretan diri. Tagay. Kaya naman si Quinta, oy. Ay, rama kay mo ha? Okay na ni boss. Dala rig istorya ba. Kahit sa siguro na. Kamo ba? Okay ra mo guna very good. Wa man ay pagkaso sa kuha. Gani boss kaning dollars pangangailangan ba niya goods na to boss. Nakoy nabantayan ba murag ligon mga culvert diri no? Gani gahi ba. Ah sige. Sige. Loko, gira na. Dahil jud kaayong Colbert. Boys, okay ra mo diha? Okay ra mi diri ma'am. Okay na may ma'am. Okay, let's go. Panggunit mo diha, boys. Grabe si man pre ba no? Lagi tol. Grabe siya mo kuan ba, mo gasto yun siya ba, di mo pugong. Muatag siya pang snack ko, gibinlan ta. Shati sa. Pakyang Colbert, oy. Pakyaw gani no nya, binlan kita pang snack. Pero asa na dito si madam? Namo to dito. Apa boto nito nato? Pag-ilis mo na to siya. Si wit kanta to ba dapat sampay rata permente ko may ginaunsa. Mao gani no. Kwartara to si madam. Oh. Si madam mo. Kumusta na kita mga boylet? Naka-rest day silang ahat. Kay gipakyaw na ko lang Colbert. Walupa yun eh. Walupang Miss Colbert eh. Hindi ko. Sako pas Colbert ang bangaga na ba? Yummy. Hi boys! Hi madam! Grabe madam, nagkadugay na. You look so sexy here naman madam. Ay, lako. Ay, Wapa kay ka ma'am ba? Pusa madam, pusa madam. Ay, malingkod ko ha. Shata na to ni madam oh. Oh. Ikaw madam. Ay, ako bugi ha. Basta ilabta na po ko ninyo. Dili madam ay buutan mig. Ay si panilap tol. Kanal. Spito sa to ba? Wapa kay si ma'am no? Ay na si madam. Huy! Shata madam. Bubog ko ani. Dili ka na mahubugan buwa. Grabe daghan na to imong gidala nga Colbert ma'am. Uy. Ay, isa part of the job lang. Eh asa man to nimo ibutang day ma'am? Well, project lang ko, contractor ba ako. Grabe, mura nagipakyaw ba? Salamat kay ma'am, naka-risday mi ba? Naka-risday mi tungod sa imong gibuhat ba? Wala problema, pakyawan ako mo eh. Ganang, kasi shot ba? Hindi na mga kuotra, Adam. Na ano po ni mga buwang rimaw ni ganina sa Culbertan no? Grabe, gamay lang kuot dam. Buang ah. Ohoy! Tawag sa kadiri. Say na kung sa ka diri nga ting duty pa na ko ron. Ano lagi uminom mo sayo pa kayo ba? Tibok tago mo kung duty. Ay halata man pug kayo hago kay Kagnaw. Maya tungod kag binaktas. Ayaw mo pagbuot kaya ako ni sinumpa ang tungkulin eh. Ako ba nimo chip no? Ay pag-apil-apil diri chip. Gitreat na ako ni ako mga baby boys. KJ kay ka. Hawa na diri be. Okay naman gud na, basta tagay lang pug ko. Di pa mo ana namoy kauban tanon. Magbantay sa inyo ug magkinaunsa mo. Bitaw no? Pasyata tol. Huwag binaktas no. Eh, lamiyas to ba? Ay ang binlig mo mo. Uy, stuck akong daddy. Karon naman lang. Ayaw tol, ayan na tol. Senyoray pamangko. Nah, badlong-badlong otro pamday ka. Kuha na si madam. Si ako arni si madam. Ay, tol. Kuwara na si madam tol. Lugan man na ninyo si madam, kauban ra ba mo sa trabaho? Halangan. Gwapa man. Masabtan ra nako na. Ah, dili gyud. Nga unsa man, musukol ka. Oh, ikaw daw. Oh, hapak po daw. Oh, kana. Parehar ta puso, kana, parehar ta sumbagay, kalsam. kana, dagkok Sige, imong tol. gawas. Ay, lugi. Oh, kana, sumbagay. Parehar ta kinaot. Kana, oh. Parehar ta Sige, ginalsam. Uy, ang bahala lagi. Oh, ikaw daw. Oh. Ah.
Kana oh, gunay din mo dong ilong daw, gunay din ilong. Ay balon do kana. Ala, Unit patay mo. unidrat. Unit Kabayo ko buntis ko. Bukan mo na. Na. Uni ba? Ana, pagpatay mo diya, ilugan ninyong madam. Basta kay safety ning tuba. Agay. Unya, gikambyo na kano. Sakto jud ay ngon nimo all around tanod. Ibaylo ra jud ay ko sa uban. Talawa, tama akong giingon sa imo. Mao lang mag-shot na ta. Oh, di ba? Di ko scammer. Katuon tang ipaload nimo sa imong chika. Gipalit akong tuba. Shot malala. Unsa day ka? Shot dira na. All around tanod, masaligan.